Oh, mana o kana kay ma'am no kag gwapo-gwapo kay ma'am mo. Sino ning mama ano ka ma'am? Angelic. Yes. So, ma'am, thank you sa pagpukaw mo sa akong to sa extension ha. Salamat ano, may gulat sa imo ano mo. Ang may Bia. Yes, so thank you mama. Thank you sa imo kag mayong gabi. Yes. Yes, mayong gabi gali mga kamatono ning may onboard sa akon nga gwapo-gwapo gini kataba. Oh, si mamo. Ang oras man 12 sing gabi na gali mga kamaton. Onboard si ma'am sa akon gali alin sa Lapas. Ano to, area extension mo no? So, Lupisay na Norte. Sino ka ngalan ta ma'am? Angelic. Si Angelic? Oo, Angelic. Okay. So, ano mapuli ka na di sa Balik sa apartment sa CPU. Okay. So si ma'am hindi like ano ka to sa Lapas ma'am? Nagkuha lang gamit sa balay. Okay. Sa apartment sa CPU. Kaya dira ko guys kuila. Okay. Pero taga din kagid ma'am? Nagdira sa Lapas. Dito kagid apartment ka lang diyo? Sa CPU. I see. So, amo na sa CPU no course mo daan nakuha ma'am? Accountancy. Accountant. May mga nagpa-vlog na sa akong mga ano to, yung low nursing bla. Oo, daw mga kaduhan ako daw mag-vlog sa pangatlo ka na. Okay. So, set out na yung ma'am sa imo to ng mga kwan. Shout out sa ginashare ko apartment. Okay. Pinapa-share niya ako for free. Free lang ka sa apartment? Yes. Wow, very good ba? Paldo-paldo. So, first time ko lang nakabalo ka may libre nga apartment ba? Every week. Ano ma'am? Every week, puli-puli lang danay. Sa Lapas? Oo. Pero hindi man family friends mang mayari ng tagiya? Family friends. I see. Okay lang na kung family friends libre ka, okay lang na no? Walang takla, libo ko nulo ko nga libre na ko mahal kasi apartment libre ba? Nako! Ang gabayad ang akon nga mga roommate. Bali sharing ko food, bugas. Okay. Visit ko ako for a wifi and studies. Pero libre wifi da? Sa May apartment? wifi sila nga ilagid sa iya nga apartment inside. Ako libre Every room may mga kanya-kanya nga wifi. libre? Drama naman sa may laundry dito. Dili sa left side ah? Ang laundry. Ang ilya? Ang sarado na. Okay, sige. So, lapitan ni gali si Mamo ning Lapas to si Pio ran eh. Amo ning apartment Mamo? Oo. Ato sa nalabayan ta na. Oo, nalabayan. Yes, so mga kamato na rin nagali kami di sa apartment ni Mamo. Medyo kin po, lang ko ni Mamo kaya nakapiyong-piyong ko gali ito sa extension mo. Nanokpak ni Mamo to sa ako no. Yes, so amo ni kamaton, nangyari na kami di amo ni apartment na mo. Yes. Okay, so set out na ma'am sa aton nga channel. Kay Maton. Shout out. Bye-bye. Shout out kay Manong Maton. Thank you for service. Nagapit pa kami sa 7-Eleven guys. Diyos ko. Okay. Natagusan si Ante. Okay, Bye. yes. Oh, mana okay na kay ma'am no, kag gwapo-gwapo kay ma'am mo. Sino ning mama ano ka ma'am? Angelic. Yes. So, ma'am, thank you sa pagpukaw mo sa akong to sa extension ha. Salamat ano, may gulat sa imo ano mo. Ang may Bia. Yes, so thank you mama. Thank you sa imo kag mayong gabi. Bye, thank you. Okay. Yes, ma'am, thank you. Yes. Pagpalo mo na, okay ma'am, hindi like yes, so thank you ma'am kay mo sa mag on board sa ako na. Salamat man sa pagpukaw-pukaw mo sa ako kay daw napiyungan nito guro to, pero ito bago lang ito na ginahilay ma'am na. So, salamat sa pagpukaw mo sa ako kay ari, nagpa-vlog ka pa sa ako. Yes. So, thank you ma'am sa pag-on board. Shout out na lang si imo sa apartment ha.
Shout out sa imo mga kamaton. Mayong gabi. Thank you mama. Thank you. Salamat.